pasundayag ninyo, mauning ang tao mo'y sentro sa Diyos. Mga higalag, mga igsuon, sa wala pa gibuhat ang tao sa sinugdan, sa Henesis, ang tao sa wala pa gibuhat sa atong Ginoo, nagbuhat gidaan ang Ginoo, nagpalalang gid siya sa langit o yuta. Human niana gipanagan-an gyud sa atong Ginoo nga sa pagbuhat niya gikumplituhan gid niya ang tao. Anha pagyud gibuhat ang tao. Sa pagbuhat sa atong Ginoo sa tao, nalipay gyud kayong atong Ginoo. Ay sa pagbuhat gid niya porma gyud og tao nga kasama gid niya ang tao nga mao gipahinano gipakatulog og sa lalom nga pagkatulog, mga igsoon. Human niadto gikwaan ang tao, ang unang tao nga gibuhat sa tong Ginoo, gikwaan og usa ka gusok. Wala magingon dito nga sa kilid ug sa tuo, gingon na dito nga sa dapit niini. Mao na nga ang tao, pagmata sa tao ni adtong panahon, hilabihan yung kalipay gyud sa tao. Kaya ang pagkakita niya nga sama gid niya og dagway, ingon gyud siya, kini ang bukog sa akong bukog, ug unod sa akong unod. Mao na nga ang tao niadtong panahon, di gyud matukib ang kalipay nga naa niya siya'y kaparis nga tao. Human niadto ang tao dito sa tanaman sa Eden. Dito sa tanaman sa Eden, di pa himangnuan sila sa atong Ginoo. Ingon ang atong Ginoo nga tao, sa panahon nga mukaon mo sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, mamatay mo. Wala mag put side ato nga mamatay sila sa pisikal nila nga lawas. Ang punto diadto, mga igsoon, mamatay sila pakigkontakay gyud sa Ginoo. Niadtong panahon wala man gyud makaagwanta ang iyang kaparis, mga igsoon. Inggawas, paggawas niya kay naa may maanindot nga talan-awon. Mamurag nindot ki kayo sa pananaw sa mata sa tao. Niadtong panahon naapod ang bitin niadtong tanuma. Unsa tao giingnan mo sa Dios sa panahon nga mukaon mo niini, mamatay mo sa pagtubag gyud sa tao. Nakumbinser dayon ang kasing-kasing sa tao ni Satanas. Mao na nga ang tao, human siya ingkuha ni adto, iya pong gidalan ang iyang kaparis. Sa pagkaon nila, nakasala na gyud ang tao. Mao na nga sa ato nga kahimtang karon, ang unang tao kay nakasala man, kita usab nga sumusunod, nakasala usab. Niadtong mga panahon ang tao pag nakasala na sila, ang tao doon na nay utlanan. Makita nato sa Salmo 90:10 nga ang tao 70 rataman, si Igsoon Boy 72, nakabunos sa isang 2 ka tuig. Mga higalag, mga igsoon, kung sa atong pagpakabuhi nining kalibutan, nagkinahanglan gid ang tao nga maluwas. Si Igsoon Boy wala na nay problema.
Kay ing tuo naman siya og ing dawat sa Ginoo. Luwas na ni siya, mga higalag, mga igsoon. Moingon mo, unsa man ang klasiyas kaluwasan, brad? Luwas na ni siya sa linaw kalayo, mga higalag, mga igsoon. Kung kinsa ba tong wala makasiguro sa ilang kinabuhi, ato yung hinuktukan kung sa atong pagpakabuhi nining kalibutan na. Kumusta ka ha kung nasiguro na ba ang atong kinabuhi? Kung wala pagyud ta makasiguro sa atong kinabuhi, karong mga panahon na siguroan gyud nato nga maluwas ta diha gyud sa Ginoo. Ang Ginoo nagingon sa Juan 11:25, ang pulong nagingon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Bisan siya mamatay, mabuhi siya. Si Igsoon Boy, atong tanawon, naa na siya, gisulod na siya sa lungod. Natulog na ni siya, mga higalag, mga igsoon. Karong taod-taod, ato na ning hatod sa minteryo. Binig-adto nimo sa minteryo, ang mga gipang lubong dito wala magkapariha kadagko. Naay mugbo, naay tag-as, ngano man na. Tungod kay ang tao sa dihang nakasala, wala gyud magdipindi kung idaran or batanon pa ka, na gani mamatay nga dili pa mogawas sa taguangkan sa gilikan. Ato yung hinuktukan ang atong pagpakabuhi nining kalibutan. Nasayod ta nga ang kalibutan karon lahi na kaayo, diferensyado na kaayo. Maog yung ganay timailhan, mga higalag, mga igsoon, nga ang atong Ginoo dili na madugay nga mobalik siya. Busa atong yung hinuktukan kung kumusta ka ha ang atong pagpakabuhi. Kung inigbalik sa Ginoo, mauban bata mga higalag, mga igsoon. Sa Mateo nagingon nga pag hinulsol kamo ay ang gingharian sa langit hadol na. Sa atong paghinulsol, mga higalag, mga igsoon, dili ta maghinulsol kung api kinata. Mintras ligon pa ang atong tinanawan, mga nilakwan sa atong panginabuhi, atong yung siguroon ang atong kinabuhi diha gyud sa Ginoo. Nagingon man diri nga ang tao may sentro sa tumong sa tanang mga binuhat. Base sa punto nga ang tao pinakahabog nga binuhat, siya usab ang sentro sa kabuhatan. Ang tao, mga higala, mao'y pinaka-espesyal nga gibuhat gyud sa atong Ginoo. Ang tao naay kalag, naay lawas, naay espiritu. Ang espiritu mao gyud kana ang mukontak sa Dios. Nagingon pa gyud diri nga gibuhat ang tao sa Dios, human niya buhata ang tanang butang. Ang paagi sa pagbuhat sa Dios sa tao lahi sa ubang mga binuhat na sa dihang gibuhat sa Dios ang uban, niingon lang siya ipagula gikan sa yuta o kini ingula. Unsa gyud mga higalag, mga igsoon, nga ang Ginoo sa pagbuhat gid niya, pag-ingon gid niya nga mugula ingula gidayon. Mo na nga sa atong kahimtang karon, gikinahanglan gyud nato aron masiguro gyud ang atong kinabuhi. Gingon diri nga ang kalukang kahulugan sa tao nganong ang tao gibuhat. Ang tao dunay dagway sa Dios, gibuhat sa dagway sa pagkasama sa Dios. Unsa ka
kahalang dun kini apan nganong nakasala man ang tao ug makabuhat maniinig mga butang. Mga igsoon, ang tao sa dihang nakasala na nagkinahanglan na gyud nga duna na gyoy paghinulsol mga igsoon. Ang sawan nagingon, kung isugid nimo ang imong sala, mapasaylo ka. Pero kung ang imong sala dili nimo isugid, dili gid ka mapasaylo at tubangan sa Ginoo. Ang Mateo nagaingon, ang Mateo 11:28-30, wala gyud mo undang ang atong Ginoo. Nangimbitar pa gyud siya, mga higalag, mga igsuon, nga umari kamong tanan nga gikapuyan og nabugatan, kay papahulayon ko kamo. Mga igsuon, kini nga kahimtang, kining mamatyan, di gyud nato maasoy kung unsa lang ilang gibatik karon. Pero sa atong giawit, nag-ingon man nga ang paglaom naa gyud sa atong Ginoo. Bisan pa sa atong kasubaanan, naa ang Ginoo. Kung mutawag ka sa Ginoo, kung mudawal ka sa Ginoo, ang imong kasubaanan mapulihan gid na sa kalinaw o kalipat. Dining buntaga, nag-ingon diri nga ang paagi aron makasulod ang tao sa Dios, iliso ang ilang kasing-kasing. Dili man lisod nga mosulod ta sa kinabuhi sa Dios. Ang pagsulod, mga higalag, mga igsoon, giingon diri, paghinulsol dili pagbasol, ang pagbasol dili sab pag-usab sa batasan, ang paghinulsol pag-usab sa hunahuna. Mga igsoon, karon gyung mga panahona, dili gyud nato sayangon ang panahon. Ang panahon daw dali ragyog kaayo. Tiyaw mo nang 25, pila na lang kabulan mo, 26 na pod. Sa ato nga pagpakabuhi, sa ato nga panginabuhi, ato gyung isilsil sa atong hunahuna. Nga unsa ka ning akong pagpakabuhi ning kalibutan. Nasipti na ba ka ning akong kinabuhi diha sa Ginoo. Mga igsoon, dili pa ulahi ang tanan. Wala ta namulong diri nga ato-ato ra. Namulong ta gasumikar gyud sa pulong sa Dios. Mao nang ang mga igsoon gikan Lunes ngadto sa gabi, karon Domingos gabi, nagtanyag yun sa mga naminaw nga dawaton yun ang kinabuhi sa Dios. Kayog dili masama yun aning gitawag og taong dato nga naanahmutang sa init nga kalayo. Mao nang atong igsuon sa mga wala nakahibalo, atong 2024 ba to, no? 2024 last year. Kay ulay man si nang adila midawat sa kaluwasan sa Ginoo. Silang Dudong, silang Inday midawat sa kaluwasan. Pero kani dugay sa midawat. Sa diha nga ang mga igsuon gipaani din
Kay nagpaampo siya. Then giwalihan siya atong panahon na dili na kayo sa katindo. Not even makaadto sa suba. Naglingkod ra siya. Unsay gibuhat sa mga magwawali? Unsa nga? Ang Ginoo karon nagatanyag kanimo kaluwasan. Ang requirements bersikulo 16 sa Marcos kapitulo 16. Unsay giingon? Ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mutuo ba ka ani? Say, asa may mong gatuan ato? Katong mutuo magpabautismo maluwas o katong ang dili mutuo paghukman sa silot? Sa kanang duha. Mutuo ko dahil magpabautismo ko. Aron maluwas ko. Tuod man, di man makaadto sa suba. Ni di pud makaadto sa swimming pool. Kaning niyang baptismal pool sa Tiguman. Mudawat man gid siya. Una ang giingon sa Biblia, ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Sa bautismo dia, immersion. Immerse, ibig sabihin po, itusmon. Unang inahanglan og tubig. Gingnan siya. Di man ka makalakaw. Para kumpleto ang kaluwasan nga imong madawat, kay doon na naman kay pagtuo. Ang tao, doon na pagtuo. Siya doon na pagtuo. Para makumpleto ang imong kaluwasan, nagkuha og tubig ang mga igsoon gibutang sa palanggana. Gibukbo niya. Ikaduha, gipatawag sa ngalan sa Ginoo. Una, gipatawag sa ngalan sa Ginoo, dayon midawat sa kaluwasan, pinaagi sa bautismo. Diya sa tubig ug sa espiritu. Mao na ang mga magwawali sugod Lunes ngadto sa Domingo, naghisgot gyud nga kani si igsoon boy wala na problema sa linaw kalayo. Kundili doon na siya ay kinabuhing dayon. Juan 3:16. Sa tanan mutuo ngadto niya. Unsa kay gingon diya? Kay gihatag sa Dios. Doon na kinabuhing dayon ug dili na gyud malaglag. Muna karong buntaga mga higala may igsoon. Muna mingon nga to igsoon ganiya. Kung doon na may gani karon nga wala pa nakasiguro sa tiyang gingon wa pa kasiguro sa kaluwasan, ang Ginoo namulong. Dili mi ninyong babati dinhi karon kung wala gamita si Brad Boy sa Ginoo nga iyang gikuha. Sa una, makadungog ta sa pulong sa Ginoo diha sa pagsangyaw sa mga kadalanan sa radio station. Pero karon para makadugang patag kadungog sa pulong sa Ginoo, dunay igsuon nga nanghulam sa kinabuhi sa Dios iyang kuhaon para masangyawan. Si Bradley to, sukad ba ka nakadungog na kung ako kang nasangyawan? Wala no. Wa jud ko kasangyawan nimo no. Pero kay namatay naman si Brad Boy. Bisag silingan ta, wala ko nakasangyaw, pero namatay naman. Mayroon ng Diyos, mamulong ka sa kaluwasan. Subot pasabot, ako mga silingan nga naa karon, wala na ko'y tulubago ninyo. Kaya ako naman mong nasangyawan bahin sa kaluwasan. Kani, ang nakanindot bagyod mga higala may igsoon, extend gamay 5 minutes. Kung ang tao midawat sa kinabuhi sa Ginoo o sa kaluwasan, luwas na siya, dili na siya malinaw kalayo, asa man pudalon kanira. Mingon man dayon ng uban, sus kung mudawat po ko sa kaluwasan, makristohano naman ko. Uy, madlok magmakristohanon. Kay balo ba mo aning
kalibutan na, duha ra ang klases tao. Yawan noon ra Kristohanon. Kung dili ka Kristohanon, unsa man ka? Nabitaw mingog, unsa may reliyon mo John? Kung awa, di man ko, kung Kristohanon man ko, nga, nag-amo ba? Ikaw, unsa man ka? Dili man ko Kristohanon. Uy, dili Kristohanon sa ato pa, akong ginanyawan, unday ka. Dili man pod, Kristohanon gapon ka, regardless, unsay ato ang grupo. Basta ang gingon sa Ginoo, ani Juan, sa Juan 3:5, wala man mingon ang Juan 3:5 sa gikan sa 3:3 nga dadon ka sa unsang reliyon. Yung sa nga aron kuno makasulod ka o makakita sa kingharian sa Dios, kinahanglan igaanak ka sa tubig o sa espiritu. Wala gingon dito nga aron ka igaanak sa tubig o sa espiritu, dalon ka reliyon. Wala. Asa ka ni dalon? Dalon sa kingharian sa Diyos. Ang nakanindot pag yun mga higala maigsoon, kani, panglitan bradlet, mudawat kas kaluwasan karon. Dili ka dadon sa reliyon, kung dili dadon kas gingharian sa Diyos. Ang nakanindot, kay dito sa gingharian sa Diyos, sa Juan 1:12, unsa gingon da? Unsa kini gingon? Sa tanan nga mituog midawat sa Ginoo, ihatag kaniya nga mahimong anak sa Dios. Di ta malipay anak mga igsoon mga higala. Anak ta sa Dios, pag doon na tayo kinabuhi sa Ginoo, kung atong gidawat ang kaluwasan sa Ginoo. Manginambog pa man gani tag anak tag kapital, anak tag senador, kani pa panghimuon kang anak sa Dios. Ang nakanindot mga igsoon mga higala, kay kani mingaw man dayon ang uban, naman po mga Kristohanon nga kuan man pod, imbalik man pog inom-inom, imbalik pog sugal, ayaw nagtanawa. Kay ngano, ang tao sumala sa kisgutan sa atong mga igsoon, dunay tulo ka bahin. Sa unang Tesalonica 5:23. Ang tao dunay espiritu, dunay kalag o dunay lawas. Natural nga ang tao makasala. Gihapon. Ngano? Doon naman say lawas. Doon naman say kalag. Ang espiritu diha sa diha nga mutuo ka mudawat, igaanak pag-usab. Maunang dunay gingon nga kinahanglan ka igaanak ka pag-usab sa tubig o sa espiritu aron mahimo kang anak sa Dios. So salamat sa Ginoo ning taknak kautuhon mga higala maigsoon nga ang pulong sa Dios nagatanyag kaninyo sa kaluwasan. Ani sa bugna 20:15. Kung dili masulat ang atong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Unsa kini gingon? Atong klarohon ni aron good maklaro ba? Kay basing minguntag maingon og kanang mura magdili ron mao. Mura kana bang kanang naang giuwat ra man siguro ta. Kaya 20:15. Kung dunay dili makit-an nga nasulat sa basahon sa kinabuhi, asa ibutang? Itambog sa linang kalayo. So katong tanan nga mga mituog mudawat sa kaluwasan, isulat di ay ang atong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Pero katong dili makit-an, itambog sa linang kalayo. Naara ninyo kung ang pagtanyag sa kaluwasan dili nato dawaton. Dili ta kamao magwali nga magilak-hilak ta.
Di ta ka mao magwali nga mag-anak piyong-piyong ta. Ang atuwa dinhi nagtanyag ta sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanina to. Kung kanibang kaluwasana dili og ingno na to, dili sa tawag ani, dili ba angayan? Narapod na to. Basta kay sugod og Lunes ngadto sa Bernice aw Domingo ang mga igsoon nagatanya gyud sa bahin gyud sa kaluwasan sa Dios. So karong buntaga adisir ko mong pahuman naman ko. Muhanyo lang ko, asar mo po kumanyo. Tanan gyud naa dinhi. Katong nang lingkod manindog ta. Dayon manawag tas ngalan sa Ginoo katululang. Dayon magampo ko. Ako man yun. Dili bitaw ta maputlag kamot kong magampo ta din. Musabat lang muna ko. Himuan ninyong ang inyong ang akong pagampo nga mo inyong pagampo. Una mutawag tas ngalan sa Ginoo. Dayon magampo ta. Magampo ko una then musabat lang mo. Okay lang ba? Amen. So manawag tas ngalan sa Ginoo katululang. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Usa ako ka makasasala. Nanginahanglan ko nimo karon. Salamat sa imong kamatayon. Ginoo pasaylo ako. Limpyuhin ning akong mga sala. Nagatuo ko nimo Ginoo. Sa imong kamatayon. Nga nabanaw ka gikan sa mga minatay. Ako kang dawaton karon. Ingon nga akong manuluwas og kinabuhi. Sulod dinhin ako Ginoo. Puna ako sa imong kinabuhi. O Ginoong Hesus. Akong ihatag ang akong kinabuhi diha nimo. Alang sa imong katuyuan. Amen. O manglingkod ta mga igsoon. Sa tanang mga nanawag sa ngalan sa Ginoo deep in your heart. Katubang kanang kinasing-kasing gid ba? Paminawan ninyo. Something within in your heart nga mihikap sa inyong kasing-kasing nga ang kaluwasan na ana na ninyo. Mutuo mo na mga higala. Luwas na mo mga igsoon mga higala. Sa tanang mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Gis 13 sa Roma. Pero balik ko sa Marcos 16:16. Ang mutuo ganiha ang tuo mo. Mutawag sa ngalan ganiha ang tawag mo. Ug magpabautismo kulang. Andam si Inday, mga pamilya Lumbos, ingna lang ninyo kung dunay hingpit nga mudawat sa kaluwasan sa Ginoo. Hingpit gani mituo, mitawag sa ngalan sa Ginoo ug magpabautismo. Aron himuon mong anak sa Dios. Salamat sa Ginoo. Mag-awit ta. Sa tanan
let's call upon the name of the Lord. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Ginoong Hesus. Amen. Ikaw ang Diyos nga buhi. Amen. Magbubuot sa langit ug sa yuta. Amen. Bisan ang kamatayon. Amen. Ikaw gyud ang nagbuot. Amen. Bisan kami magmasubo Ginoo. Amen. Pan ikaw among giilang nga Dios. Amen. Ning kahaponon Ginoo. Amen. Ikaw among saligan. Amen. Ikaw mag-comfort sa matag usa. Amen. Sa pamilya Ginoo. Amen. Ikaw among tugyanan. Amen. O Ginoong Hesus. Amen. Ikaw among tugyanan. Amen. Sa Panginoong Hesus. Amen. Sa tibuok pamilya. Amen. Sa relatives Ginoo. Amen. Ikaw among gikinahanglan. Amen. Sa pag-comfort Ginoo. Amen. Yung katapusan mga adlaw. Amen. Din kami musudong. Amen. Nahal namong kinabuhi. Amen. Ikaw ragod among saligan Ginoo. Amen. O Ginoong Hesus. Amen. Karon atuang ihatag sa atuang anak sa atuang igsuon ang mo tawag aning response no agig response sa atuang serbisyo. Amen. May hapon sa Ako sa tanan do. Pasalamat po dako sa Ginoo. Sa tanan niyang kaayo, una sa pag-prepare niya sa among pamilya. Bisan pa man sa dugay na si Papa nga murag naglisod, iya may gi-prepare aning gigayud na apan dili po dahil alim. Pero among gisalig sa Ginoo ang tanan. Salamat mi sa Ginoo sa tanang provision. Walay makasugod sa among kalipay. Sa tanan nang niyang gihatag kanamo hangtod sa pagpahiluna ni Papa, wala mi pasaglain. Sa tanang mga kaila ni Papa, kauban sa trabaho, amigo, amiga ni Papa, mga silingan. Nga kinasing-kasing ang ibisita niya sa iyahang haya ug sa bisan pa man atong buhi pa siya nga from time to time mo visit sa iyaha, mangumusta sa iyaha. Nagpasalamat mi dako ug kaninyong tanan. Sa tanang mga igsuon ni Papa, sa mga brother-in-law, sa mga sister-in-law nga bisan og naamo sa layo, mga pagumangkon nga naghatag og time and effort nga muunong sa among pamilya. Dako kami pasalamat kaninyo sa inyong gipakitang gugma para sa among Papa o sa tibuok namong pamilya. Nagpasalamat usab mi sa tanang mga naghatag sa amo og financial assistance, mga goods, pang snack, mga bulak, mga bisan unsa na lang kada adlaw mo abot dito sa Panimalay nga nagpakita sa inyong gugma ni Papa. Especially katong mga nag-physical effort, tanan o gusto, usay kinahanglan sa balay, usay kinahanglan sa haya ni Papa, willing o andam gid mo exert sa inyong effort, mag-prepare tagan. So kami nagpasalamat nga ng mga effort, kabalumi nga inyo nagibuhat tungod kay love ninyo si Papa. Abil usab ang pamilya ni Mama sa iyang side sa Karabang nga wala mi pasagdai nga nag-provide emotional, physical, and financial support. Daghang kay salamat. Ang uban wala mo diri hinaut-unta nga mapaabot ni namo sa inyo ang among pasalamat. Sa mga igsuon ni Papa, sister-in-law, mga brother-in-law, sa mga bana, ang full support ninyo, especially karon nga time. Para sa ako, nagpasalamat po ko Ninday Loribel, sa akong bana nga si Ryan. Ang inyong full support, pagsagot,
salingan layo si Dudong. Nga ako ra na adiri, wala gid ako na feel nga naginusara ko. Ginaamo. Ang inyong gugma ug suporta, nagpalig-on ka namo. Sa mga apo ni Papa Boy, mga anak, mga pag-umangkon, na naagit mo pirmi nagpakita, bisan kung gusto pa mo magdula, mag-computer. Pero gihatag ninyo ang time sa inyong lolo. Even sa last time niya, di rin niya kalimutan na. Daghan kayong salamat. Pasalamat po ko sa Ginoo sa good health sa akong mama, labi na kanong panahon na naa sa kagool. Nagpabilin siyang ligon. Kabalo ko, nagpabilin siyang ligon, dili para sa iyang kagulingon, kundi para pud ka na mo, yung mga anak ug mga apo sa atong tanan. Ug sa uban pa nga wala na ko na-mention, pasensya na kay dili na ko makadumdum sa tanan. Apan sa among kasing-kasing, dako ang pasalamat sa inyong tanan, especially katong tanan nga naa diri. Dili matupngan ang effort ninyo nga naa mo diri. Pag-uban ka namo, pag-unong ka namo, so daghan kayong salamat. Ug sa katapusang physical nga higayon nga among ipakita, ipaabot ni Papa, among dakong pasalamat kaayo sa imong legacy pa. Sa imong kaayo sa tanan. Dili lang sa imong pamilya, kundi outside sa imong pamilya, sa imong mga igsuon. Daghan kayong salamat. Pa, amo ning ipasa sa sunod nga generation sa atong pamilya, kay bisan pa mawala ka namo physically pa, pero nakakapirmo sa tagsa-tagsa na kasing-kasing namo. Ako giampo sa Ginoo nga pagkauman ani, dali na lang ang pag-move on namong tanan, bisan pa man sa kasuko. E dili na limawad anong padre ni pamilya nga mo'y atong gitanaw nga haligi sa dugay nga panahon. Pa! Padayon sa imong lakaw pa. We love you so much. Okay. Sir, nato ni man mga igsoon isulod, doon na siguro yung picture taking, picture taking, maaari lang din rin yung tanaw niya diyon. Mag-awit mo na, magkalingaw po tag-awit mga igsoon kaning Lord, I need you today. Sige, katong viewing, katong tanaw sa pusang higayon, tanaw na dire. Tama tanaw, wala lang dire na exit.
Amen.